Basta friend ha, hindi ka manugid na. Oo Ha? Ato-ato lang niya. ato. Aton-ato lang ni Hindi ko daan gusto Oo. malusot pang istorya sa iba. Hindi ko manugid, di ba? Salamat, bala. friend. Salamat, friend. Sa ligi lang ko bala. Oo. Ang imong sekreto, aton-ato lang ganyan. Safe lang na sa akon. Okay, salamat Oo. din, friend. Ate, sige. Oo. Okay. Sige, halo ka. Okay, bye. Te, kabati ka? Pero ti, kabigatot, di ba? Kabati ka tumambal ya? Ay, wala huya, no? Wala huya ang lilintian niya. Kabalo ka na kung sinong traidura. Anyway, oo. Ay, Arya, hindi niya kutso-kutso. Malakata sa may Limitless Productions. Oo. Namin na sila ko na mag-ubra sang kwan, sang mga music video. Oo. Dala nagka-ubra sa kalinti. Oo. Kay manugwa ang iyang bag-o nga kwan nga music video. Dala sa nagpa-ubra. Nami, ginada sila. Dala na sila na sa may Burgos, Lacson. Oo, lapit lang na sila. Ha? Kita na ito to. Bye-bye.